Bay, kung pananglitan ikaw ang mapresidente sa Pilipinas, unsaon nimo pagwagtang sa mga problema sa atong nasod? Sayon ra kaayo na, bay. Mao ba? Unsaon man? Magbuhat kog balaod, bay, nga maghubo tang tanan. Unsa? Maghubo tang tanan? Unsang klasiya sa balaod gud na? Kay kung maghubo tang tanan, dili na ta mo gasto og sinina. Muubos na pod ang tulis kay wa may kasuksukan sa armas. Muhunong na pod ang problema sa mga asawa sa ilang mga bana nga sigig adto sa hubo-hubo nga bar kay kahubo naman tanan. Maglisod na pod ang lalaki nga mang-rape kay sa layo pa makita naman daan nga katindog ang iyaha. Nasuko among maestra nako tay. Ngano man anak? Nasuko siya kay wa ko katultol hain ang Magellan's Cross. Sunod gani, hinumdumi kung di ini mo gibutang. Bay, unsay kalainan sa pobre ug sa politiko? O, kadako sa kalainan. Ang pobre, walay kwarta. Ang politiko, daghag kwarta. Mao ni kalainan, bay. Ang pobre, kung mangawat og manok, priso dayon. Pero ang mga politiko, mangawat og milyon, dili mapriso. Laughter is the best medicine. But if you laugh for no reason, you need a medicine. Bay, unsay nakapareho sa snatcher ug sa politiko? Pariho day na sila. Ang nakapareho nila, bay, pareho silang mangawat. O mo ba? Karon, bay, unsa may kalainan sa snatcher ug sa politiko? Ambot, unsa man? Ang snatcher, mangawat, unya, mudagan. Ang politiko, mudagan, unya, mangawat. Pagsilat nga way lingaw, pakakalag pasagad sa iyaw-iyaw. Muawit mo sugid mo pasiaw, pasensya na kung mga naminaw.